Tri sa kalibutan man namin hindi amo, patay sindi nagakatuno kabuhi nagaabo. Gamay lang nga butang pero sa ton kapag amo epekto ka inigo ay makahalalit nga aso. Tri sa kalibutan man namin hindi amo, patay sindi nagakatuno kabuhi nagaabo. Gamay lang nga butang pero sa ton kapag amo epekto ka inigo ay makahalalit nga aso. Duoki lang sa una sa pagtilaw laha, basta sa ako na sa permi na pangita. Sakto nga sala, epekto nga wala. Mahalata ang galala. Lakat ko pagpanggiho, pahulay at tinupod. Sa pagtanaw sa spiyo, panulay ang ginatulok. Gamit na amat-amat na konsumo dikdipit. Sa paggamit ko na anad na demonyo gahotek. Sa dalungan ko, hindi dyan ay magtulog. Karana imo abyan, mas hindi kita pasunod. Na batuan ko matuod, pangabay di paghimuon. Kaya kundi sa bisuhan, kasi patay na kong puluton. Ang istorya nga hindi nabatian na. Di pagulata kasi mumatabok pa. Di ka makatulog, di ka makakaon. Huwag ka palo, ikaw gali ang ginalamon. Sa sistema nga, inyo ginapalibot. Huwag ka palo, ikaw gali ginapatiyog. Kung maakabalo ko, parte di sa droga. Gamay nyo lang nga oras pa matigi akong storya. Nagabot sa punto nga wala ako bidin. Pamilya ko, akig na sa akon. Asawa kagabata na akong sakon naggalin. Kayang ilarason, hindi sila akaon-tarong. Naguntat na ko sa ubra, panahon pagsuyok na ng perme ang ginalahat ko. Kalibutan ko gatiyog pero nga halos sa kalainan na lang ako napunto. Tunga sa lawas na akong halos na lubong. Sa kasugo, aso akong bulong. Sa kada adlaw makakadlaw kong sugong. Gilain ulo kong hindi na ko makatugong. Pero kinalag ko na nitap naon. Hindi ini ang akong ginahandong. Permi muklat ang akong mata sa kadulong. Pero nakabuktaw na ako sa akong nga pagpiyong. Nga hindi kinananunan yan, hindi malain nga butang nasubrahan na ko. Sa kung kakulangan sila dapat atipan nun. Pero ang iyo ko sa lapi ng kabudlayan ituod akong lang aging gubarason. Nga ila ko gimyaan, huwag kong may mapasol. Pamatukod nga sa ulihi, ang maghinulsultan hindi pa ulihi. Pabaton pa ako nila hanggang akong napagsalig. Binabalik ko siya, sugutos ang natabo. Nagbago akong dalan kamutoy aginda ko ipabangon sa hiligaan. Iya ko ginhutikan di pagpapayin imulawas. Iya ko ginbuliin para liwag ka tibawas. Magisahon minikanan huwag din nakapoy mga utod ko nagasalig. Damay ko kag-iloy, salamat. Kaya ra ka mo giyapon, puso ko rason para kalimtan ng agapon. Mabutoy man sa una ako di nga tingwaan. Mitaon ang dalan sa punta pila katikang nalang. Kompleto na pamilya ko kung mag-iloy ako na ulit. Kontento na sa kabuhay ko, mesa di na masulit. Ang akong nasala, ako naging tsakto sa realidad. Alagyan ko king silo, ako ang naguba. Ako man ang makay ko, kaluoy lang sa bata ko kundi pa ko magpagpog.